sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulahang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog ron sa atong simbahan ang pista sa pagpasidungog sa Santa Cruz or the Triumph of the Cross. Ang atong paggamit niini isip sentro sa atong kaluwasan mao ang pag-ila nga ang Ginoo giluwas ta niya pinaagi sa iyang kasakit ug kamatayon diha sa cross. Busa iampo nato nga ang tanang mga Katoliko, tanang mga Kristiyanos mahigugma unta sa pag-antos alang sa kaluwasan sa atong kalibutan o kaluwasan sa mga kalag. Ang ato sang mga leaders sa kalibutan mag-antos unta sa pag-alagad sa katawhan dili sa pagpahimulos sa ilang gahom o sa ilang kahayahay, taliwala sa mga nag-ilaid sa kalisod ng mga katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga may pagaan sa atong mga cross din his parokya, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kalipay ug kaluwasan ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila niining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takos
nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid Sahor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pa ilog, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhi ning kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tawo ug daghang mga tawo sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tawo. Ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin, kun makakita niini, dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon, ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamati lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usabahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa
apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang una-una nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios, apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sugulugoon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kahaytas ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, pagdaigod ng Diyos. Hallelujah, pagdaigod ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemos, wala pay nakasaka sa langit gawas niadtong nanaog gikan sa langit ang Anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang Anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Ang paagi sa Ginoo sa pagluwas nato lahi sa paagi nga tawhanon. Kay kaning atong paagi nga tawhanon bisag tan-aw nato ang atong mga balaod, pulos gyud paningkamot nga malikay ta sa mga kasakit. Una kung dunay physical abuse, ikiha nya ipapriso ng tawhana or ipasilya elektrika aron mawa na ang atong pag-antos. Kung mag-antos ka kay daghan na kay kag-anak, pag-abortion, nanam say balaod ana sa ubang mga nasod, abortion aron nga mahunong na ang imong pag-antos or magpalaygit, nanagi na practice naman na nato, or magpabasiktomy aron wa na kay pag-antos. Nya kung grabe na kayo imong sakit, nya wala na gyud paglaom nga maayo pa ka, nya gaantos na kag maayos ka sakit, pagpa-injection anang para patay, kanang gitawag og euthanasia. Patay rin ka na naman sana, gi-allowed naman sana sa kadaghanan labi na sa mga dato nga nasod. Unya kung pananglitan gani og ang imong kaminyoon lisod na kaayo, wa gyud kay kalipay, pag-file og divorce. Dinhi sa atos Pilipinas murag basig hapit na ma-approve. Mao na siya mga pamaagi nga tawhanon. Makasulbad ba na sa atong mga kasakit? Unsa man makasulbad dili? Makasulbad. Pero sa tawhanon nga level nya, kay tawhanon man dili siya permanente. Naa gihapoy moabot nga mga kasakit, maripit ra gyapon na siya tungod kay di man siya permanente. Pero kung anhita sa Diyos noon nga paagi kaning kang Kristo, tanawa ha, mianhi siya sa kalibutan dili aron pagsilot kung dili aron pagluwas. Nya giyon sa tanya pagluwas, siya nga gikan sa langit, matud pa sa ikaduhang pagbasa, bisag Ginoo siya, iyang gihukas ang iyang pagkaginoo ug mianhi siya sa kalibutan. Unsa may iyang gipuyas kalibutan? Nahimo siyang tao, nahimong sulugoon nga masinugtanon hangtod sa pagsunod sa kamatayon didto sa krus. Nakaluwas ba siya? Yes. Daghan bang nalipay tungod ani? Daghan. Epektibo ba? Epektibo kayo kay sayunan kay gasugod siya 12 ra ka mga apostoles, niya karon niabot nag sobra na 1.5 billion ka mga Kristiyanos or mga Katoliko tibuok kalibutan. Sa ato pa, wa gyud mapapas ang maong epekto ni ining maong pamaagi, gani daghan yung na-attracted sa ato lang simbahang Katoliko, purting daghanang mga martyrs. Perte gyud ang ato lang unang duha ka santo sa Pilipinas, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, mga martyrs. Nga naman, kay kinidi ang martyrdom, kining pag-antos o pagpakamatay para sa mga makasasala, maogid ni sa mata sa atong pagtuo o sa atong kasinatian diha ni Kristo sa mga apostoles o sa mga santos, maogid ni ang makahatag og tinuod nga kaluwasan. Dili lang kaluwasan sa kalag nga maghuwat ag kanus ata mamatay, maluwas pa gyud ang atong lawas. Tanawa lang. Tagaan atong example si Santa Monica sa iyang pagsigig hilak matag adlaw nga di ra gyud magyaw-yaw ngadto siyang bana, ngadto siyang anak nga si Agustin. Niabot yung panahon nga
na converter si Agustin, nahimong pari, nahimong obispo, ug nahimong atong dakong santo simbahan. Mausad ang gidangatan sa iyang bana ni Monica, nahimog yung Katoliko, nagpabunyag ug nakapangumpisal sa wapa mamatay. Mausad na inhitabo sa kinabuhi ni Santa Rita of Cassia. Iya gyapong na kabot ang kabalaan, apil ng iyang mga anak tungod sa iyang pagsigig antos, isip asawa, isip inahan. Sa ato sad nga mga kasinatian, bisan din sa atong common nga mga paningkamot, estudyante pananglitan, anang estudyante, lisod kayo na magsigig tuon oy, magtuon o niya og pobre pagyud ka, lisod kas kaon, lisod kas plite, sakay, kabyon anang jeep, antos anang uwan, niya kutoy pangtiyan, wa pagi ikapalit og mga requirements, antos uwaw. Pero ang estudyante nga dili bitaw mahadlok anang pag-antusa, musungasong yun, musungasong, mao nay estudyanteng mahimong malampuson ug malinawon, malipayon pag yun. Ako nakaagi sa ko ana, kamo tingali kadaghanan, agi sad mo ana. Ako sa una, ako ganang sigyag sulti dinim, sudan lang kog luyag asin kasagaran. Labi na gitong 4th year high school, hangtod na gyud college, human ko college. Gikas 1st year hangtod 4th year college, amo na paborito na kong sudan, luyag asin. Unya magsuga kog kandila sa akong balay nga gamay. Busluton in taong kay atop, busluton pagbungbong. Nya kasagaran daginot kwarta, maglakaw ko inig-uli padong sa Guadalupe gikan Sisisi, gikan das may kulon hantod nga to Guadalupe. Karang ingon ana ba? Niagi yun. Nya, mangitag kargahonon, inika weekend, mamutos og mangga, labi na panahon sa semestral break, o kanang naang Christmas break, o summer break. Ala, pamutos yun anang mangga kay, bahalag kuyaw kayo tag mahog. Pero saon man yun, nga mao mangi pangwarta. Ako ang yun, kanang antos. Pero karon nga ni antos yun, luwas yun. Karon dili naman ko mamutos og mangga, putos kog kolekta. Anya di nasa ko magsigi og sugag kandila. Ni dagang suga, nindot na kay suga. Di nasa busluto ng akong balay, sa kumbinto, ayohon man dahil mabuslot. Higdaanan ako sa una. Kanain taong plywood, nangakakat na ang iyang mga plies. Usahay, matusok pang atong tiil, anang naang masukgo ba, anang naang plywood. Karon hamis na kay kong higdaanan. Banig lang nung gyapon, pero anad ko ng banig. Ako lang ning hisgutan tungod kay ang kalibutan karon nagtudlo na sa paglikay sa pag-antos. Muna diri sa atong unang pagbasa, sa dihang ang mga tao nagbagulbol, nireklamo tungod kay di na sila ganahang muantos og kaon adto kunong pagkaon way lami, baktas atong disyerto nga init kayo, nireklamo sila ngadtong Moises nangamatay na hinuon sila, gipamaak sila ato mga bitin. Apan sa dihang mutan-aw sila sa bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moises, pasabot dili na sila mahadlok sa simbolos pag-antos katong simbolos kamatayon nga mao ang bitin. Ila nang gidawat ang pag-antos, ila nang tan-awon ang pag-antos, maayo sila sa ilang sakit o sa ilang kaning kamatayon, maluwas sila. Maigsoon, dili na lang ta mo question, ginamit ang atong hunahuna, ang ato na lang pagtuo. Dili man ni madag explain, ato raning matuuhan tungod kay gibuhat, gisulti o gibuhat ni Kristo, gisulti o gibuhat sa mga santos hangtod karong present time. Kining ato rong gubat, kining kagubot, kining away aning ato mga politicians, aning ato mga katawhan, mga leaders, labi na din sa atong nasod,
Di gid ni masulbad pinaagi og paglikay sa pagantos. Magkinahanglan gitag mga tao nga kusog mo antos aron masulbad ning ato mga problema karon. Magsigi ganitag pangita nga mahayahay nya likay anang antos, di na ta kamaong mo pasaylo sa mga nagpaantos nato, di na ta kamaong mo paubos, di na ta kamaong mo dawat anang mga kasakit. Musangko gitas kamatayon, mga matay gitang tanan tungod rasad sa atong paglikay sa pagantos ug sa kamatayon. Hinaut-unta nga ato gining antoson og dili lang antoson, ato pagyong sabwag ngadto sa uban, dasigon nato sila nga magantos, dili dasigon sa paglikay sa pagantos. Kay lagi ang pagantos, ang pagdupa sa krus ni Kristo mao ang timailhan nga iyatang gihigugma og iyatang giluwas. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios kinsang anak si Jesucristo nahimo natong manluluwas pinaagis kamatayon niya sa krus. Masaligon kitang moingon, pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan makigbatok sa mga laraw sa yawa hangtod magmadaugon ubos sa panalipod sa krus, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang katawhan sa matag nasod ug kultura makakaplag og kagawasan ug kalinaw, pinaagi kaniya nga gibayaw sa Dios ngadto sa kahitasan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga sila nga nanagbarog, nagpaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, makakaplag og paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw ug pakikiuli, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang mga masakiton magakitag paglaom sa hingpit nga pagkaalim diha sa krus ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga si Halangdong Tifilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami o Ginoo. Makagagahom og mahigugmaong amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalad, ang panupino nga amot sa yuta, ug ginamat sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanong sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tunsakan ang tuhuran. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagpakimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad na nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan dito sa altar sa cross, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon dinhi ang gahom sa cross, nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa cross, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadtong mga nabiktima sa mga gubat o kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga naan sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo, ang imong gingharian, sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian,
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat mao ang kaluwasan nga Dios nun. Nga mahitabo ra ni kung kamao gitang muantos, labi na gyud ang pagdawat sa kamatayon. Atong pasalamatan ang niantos nato, namalit natog mga slots. Bisan wala pa kuroy update sa ato mga slots. Tingbo na lang ni ugma, pero pasalamatan nato og hangyoon tamos pagpadayon og palit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto, tag 500 pesos per slot.
niya naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos per challenge. Ato ning sigihag palit kay haron atong mabayran gyud ang atong mga contractors. Kay human-human naman yung atong kumbento. Maghapit na ni mo operate ang ato ganing elevator. Unya ang atong special slot nga CTO para sa panghatag na tugbugas karong buwan sa Oktubre o sa pagpanghimog mga balay labing menos 61 kabalay sa ato mga kabus kayong mga pamilya. Tag 100 pesos ni siya ang atong per slot. Unya na ay 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Dako kay ning ikatabang ug dako kay ning ikahatag nga kalipay. Ginagmay lang pagantos sa pagpamalit og slots. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.